Okay guys, di ana po ko diri sa bukid. Og maayong buntag sa inyong tanan. Ako mga ka-Israel na ako diri sa daghang mga kahoy na magyum. Di ba kanindot kahayahay gayud ang kinabuhi nako diri sa probinsya. Ingani ang atong kinabuhi. Mo nang karong adlaw magtanom na pud ta og prutas na durian. Ato gayong perminti tamnan ang atong mga kayutaan para ang ahayahay sa atong kinabuhi naagayod perminti. Mo nang uban ko ninyo kay para makita ninyo ang akong trabaho karong adlaw, nindot kaayo presko ang kinabuhi sa atong mag-uuma. Ang pag-asinso diri ara ang atong trabaho na ara. Kung gusto ninyo mo asinso dayon ang atong kinabuhi, trabahoon dayon nato. Karon dayon ang atong gusto trabahoon. Okay, unsa pa atong hulatan? Magsugod na ta og tanom. Tara na. Okay guys, diyan ako diri guys, magsugod na tagtanom sa atong prutas na durian. Mo ni ang atong itanomay. Okay na, magtanom na ta. Magkubkob na ko diri Kubkob na ta. Oh, mo na atong itanom. Ato nang hukasan og silopin. Kaysa una nagtanom ta diri agi diretso ra natong tanom, giibot gitanom diretso, ang uban namatay. Muna ato na pong gitamnan og utro aron mabuhi na pod siya. Mo na ni ang atong ikaduha natong tanom na ingani na. Kaysa una nagkatanom na pod ta, karon tanom na pod. Okay? Mabuhi na gayon ni siya kay nabuhi na ang atong gitanom daan na durian. Kay ug dili nato inganion, di man ta diri makaari perminti sa bukid kay busy man ta, dili nato mabisbisan. Mo nang dito sa baryo, ato na daang gibuhi ang atong prutas na durian, di ba? O, ingani ang life nato sa atong mag-uuma. Magtanom gayud kita ha. Magtanom ta bisag unsang klase na tanom basta magtanom ta sa atong kabukiran. Okay? Ato na po ta sa unahan. So guys, mo na ni ang atong last na itanom. Diri ad banda nato itanom ni. Okay? Pagkubkob na pug ko diri Ang pagtanom og durian dali lang, labi na kung diri ta sa bukid. Dali lang nato na pagkabot, butang tanom humanadayon. Munang magtanom gayud kita ha. Okay, kabot na ta. Tapos guys, ato ning hukasan guys.
siguradong mabuhi na ni kay ato naman nang gipabuhi sa atong bay sa baryo nang sure na ta na mabuhi gayud ni. Oh, naigamot na oh. Tapos sukan na to. Okay. Tapos bisbisan. Bisan. Tapos bisbisan na to. Okay guys, nahuman ra gyud tawag tanom sa atong prutas na durian ing ana. Kung naatay dayoy buhaton, magtanom dayon ta kung unsa atong gusto sa atong bukid. Dili maglangay-langay, dili ta magsigila matag utok-utok kung unsa ang atong angay buhaton, kun dili kung unsay mabuhat nato karong adlaw, buhaton na dayon. Mao na ang kinabuhi sa mag-uuma kay kita adunahan kita, moasinso gayud kita. Di ba? Kanindot man lang kung naatay na tanom sa matag adlaw nato nga gibuhat diri sa bukid. Mo nang permiti gayud ninyo ako ninyo kuyugan kay kana makahatag og inspirasyon sa atong mga kababayan. Okay, ayaw pod kalimtin ninyo. Mag-subscribe mo sa akong YouTube channel, Ang Pagasinso sa Tao, Inubanan sa Lihok. Ako si Sir Sibuala. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye!